Good morning everyone, as usual, duty time, so time check is now 7:06 in the morning. So guys, today is Thursday, January 23, 2024. So kayod time, as usual, kayod. So actually guys, nibalik ko kay nangita ko sa ninalain the Rizalo yo sa akong gilayhayan if nauga na ba ni siya guys. So ay uga na di ay guys, wala man ko nalabi ko di kalimot ko, wala na apal sa pila ni sa ninaa guys. So dulog na sa taso si Chuki kay kuan amot asaron itiktok rin na so mudadali tagdulog ipapatay pamahaw. So hey, ganyan ang sa gabi kay gaulan. Tugnaw kayo guys. Naaman ko sa gawas na tulog ba kay kamay kang electric fan ka to ganing murag. Dalaon ng electric fan pero tugnaw siya. Bitaw guys, so mao to. Akong kwento sa yung buntag. Dugay ko nakatulog gabi ay. Naabot na alas 12 ako katulog. Naglibog na lang po sa akong buhaton. So maoro to guys akong update. Okay ra ako. Kalibutan guys, okay ra po akong nawong dako kayo. So wala to. Hello, good morning. Nana po sa office. So time check is now 7:42 in the morning. So I'm done eating my breakfast. So actually guys, akong sudan kay kuan itlog, bulad o palihan, giitlogan. So busog na ko guys. Thank you so much Lord God sa mga grasya adlaw-adlaw. So it's time to start my work. So bigyan mo ko kuan guys. Basta daghan kong himuon guys. So ako rasara dali guys oh. Walay tao. Ay nakalimot ko. Open sa CCTV guys. Way panudlay ang peg. Hello guys, ni uli ko kaniya gabaklay. So guys, nakoy afam ko yo guys nas atbang oh. Galakaw ko guys kayo pamanuhuman na may gibuhat sa office. So naglakaw na ako ana sa manggaan guys. Wapa. Ay na. Di kadawat tinugo. Sada. Napadari dapat sa manggaan. Galakaw ko guys, may magtuba na ako. Sibibihan ko sa kong afam guys. Tanawa, kadali siya galakaw. Tara guys, oh. Biyaan ko niya. Chupo niya, gihulat guys, as in. Hindi na sa kong afam, uy, gidid na ako guys.